Isaulog ang Pentecostes. Mingon tayo Pentecostes, 50 days. Gikan sa pagkabanhaw. Sa dihang gihuypan ni Kristo ang mga apostoles, mainyo unta ang kalinaw, nisunod dayon ang Espiritu Santo. Kalayo nga daw dila nitugpa silang mga lawas o silang pagkatao. Gihuypan, pag maghuyop ni kunsa dayon ang Espiritu Santo, ang kalayo nga ni kunsad sa mga apostoles. Lahi po nang magpa-Bisaya ka, huypan ka, di na huyop, unsa man siya, tutho, no? Tuthuan ka, dalaway, so dili lahi na siya. Pero kinigid huyop gyud nga gikan ni Kristo, o gisunod dayon ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Una sa gisulti din importante kay ni. Kung inyong mga sala, kung inyong gipasaylo ang sala, inyo kan gipasaylo. Kung wala. Okay. Pangutan na ron. Usa may kalainan di ay sa pasaylo sa sala sa mga apostoles o sa kanang pasaylo ra nga kita-kita. Okay, mo na kalainan. Okay. Kining mando ni Kristo nga ang sala nga iyang pasaylo ang dili mo na sa gitawag og Ministry of Reconciliation. Okay, Ministry of Reconciliation. Kano sa ni metabo kung ang sala nga iyang gipasaylo kung wala mao ni ang kumpisal. Okay, so usa may kalainan put-an ng imong gipasaylo imi sa kaingon. Dili na sa Ministry of Reconciliation, that's only reconciliation. Okay? Kana bang inato ra kayo ba? Ta nakasala ka nako, nakasala po ko nimo, mapinasaylo ay ta. Pasaylo ako bay. Pasaylo ako girl. Pasaylo ako besh. Nakasakit ko nimo. That's only a inato nga reconciliation. Kana bang personal nga kanang heart, personal nga kasakit, no? Pasaylo ako girl, pasaylo ako besh, no? Mo na siya. So imo sa pasayloon kay nakasala sa nimo, pasaylo apo ko kay nakasala ko nimo. That's only a reconciliation, no? Pero ang Ginoo naminaw gyapon sa imuhang pagpasaylo sa imo sa kaingon. Pero kini Ministry of Reconciliation dili kay personal lang ni. Bisag kisa mga tawhana mo dool sa pare, mo dool sa mga apostoles, ilang pasayloon. Bisag dili pa si personal, katawanan nakasala og abortion, kanang usa nakasala og sigilag pamuring, kini usa corruption, kini usa daghang kabit, kini usa sige drugs. Mo dool sa pare, mangumpisal sila pasayloon. That's a Ministry of Reconciliation. Ipaduol nimo sila ngadto sa Ginoo. Okay? Pero kini reconciliation lang inato nga pagpasaylo. Kasala siya, kasala pug ko, mapinasaylo ay ta, that's only reconciliation. Imong i-restore. Inyong i-restore ang inyong pagbati. Kay kasakit karon magmalinaw na mo sa usa-usa, dili na mo magdumtanay. Pero kini Ministry of Reconciliation, imong gipaduol ang tao ngadto sa Ginoo. Kini reconciliation kamong duha mag-uli. Pero siyempre di jud kalimtan nga nagyapon ang Ginoo involved sa inyong pagpasaylo sa usa. Pero kini ministry lahi no kay lahi gini ang gisulti ni Kristo ngadto sa mga apostoles bisan kinsa. Mura mga reliyon, mga laing religion, ilaha dili Ministry of Reconciliation, it's only a reconciliation. Kana makasala lang ka sa usa. No? Kini ato pagkapari Ministry of Reconciliation, bisag kinsa mo duol aron maipasaylo og ipaduol ngadto sila sa Ginoo. No? Punaay mga misyon kinahanglan mauni mao kana pasayloon pud nimo sila. Ayo pagdumot. Nindot tayo. Mao ni ang Pentecostes. Kung sa pailain nga makuha nato sa Pentecostes,
O sabi kailan sa bunyag o sabi kailan sa bunyag o kay Pentecostes. Ang bunyag mo na ato giingon, bunyag is a vehicle. Pentecostes is a gasoline. No? Mulihok juga. Bunyagan ka, okay. Naway mo sala. Apan ang kini Pentecostes is a gasoline. Mo'y mulihok kanimo. Mo'y muagda kanimo sa paglihok. No, himuon mong buhi ang mission ni Kristo. Ngadto sa mo isa kaingon. Sa lain pagkasulti, madawa na to ang Pentecostes during confirmation. No, 13 anyos uban kumpirmahan doon lang kasal. So mo ni sila. So dako kayo og differentiate sa minister of reconciliation o reconciliation, sa baptism o confirmation. Palihog maninog. Nigato ako sa Dios nga mahan magagahom sa